Dear Kuya Rami, kini ang akong love story. Baka akong kasi, kaingon ko ako lang ang imong gimahal. Ado na may nauna ni mo, Joy. Apan ikaw ang anias sa akong kasing-kasing. Dili ba kiingnan ko na ikaw? Nga dili ka na makikita na itong tawhana? Mapos ko. Si Frankie na ngamahan. Shout out kay Jel Torres. Layas ka rin dayon. Layas og ayaw na pagpakita na ko. Dear Kuya Rami, kini ang akong love story. Dear Kuya Rami, mayong hapon kanimo o mayong hapon usab sa tanan nga mga nagpaminaw karon sa radyo natin FM Ipil. O mayong pagtanaw usab sa tanan nga nag-view karon sa imong FB page o sa imong Facebook account, kuya. Kanunay jud ko nga naminaw ninyo nining maong programa sukat pa kaniadto og hangtod karon nga nausab na ang title niini nga nahimo na kining akong love story. Kuya, gusto na ko nga inyo kining hatagag pagtagad, kuya, adlaw nga Lunes manginaot ko nga dili jud ko ninyo pakyason kay wala ko'y lakaw nining hikayon na. Nagualan ko sa pangalan nga JR, taga Surabay, Artilin. Adun ako'y duha ka mga anak. Sakit ang nahitabo sa akong kinabuhi, Kuya Rom. Pait ang akong love life, puno sa mga pagsulay. Aron inyong hisabtan, Kuya Rom, ang kinatibukan akong sugdon sa ingon ini ang pag-asoy nining akong love story. JR, hapit na mo abot ang panahon nga. Gusto ko nga makabaton sa daw ka ng kaugalingon kid nato. Malagi. Gatigong pa lagi ko kay para maghawa na talaga mama o kapapa kay doon na ko yung mga nadunggan nga istorya. Ambot lang ba nimo? JR, ay nagpaminaw ng mga istorya? Unsa ka ba? Ako kang istorya ni ini kay ako kini nadunggan kanila. Gusto na ko nga mo abroad Ha? para na tondo ha. Mapalayo ka na mo. Unsa ano man atong mga anak? JR, nabitaw si mama. Na si Lola o si Lolo. Adi ko musugot. Nga mahilayo ka na mo. Ambot lang ni mo, oy. Gusto ko nga mo abroad para natundo ha, para sa ato mga anak. Unsa ka ba? Manginaot ko nga imo kung masabtan. Manginaot ko, JR, nga musugot ka. Haba, Bahala ka na. Yung sa imong desisyon. dili ko gusto nga kung gusto ang imong pagsugot. Nasayod ka na biha. Nga di ko gusto nga mahilayo ka na mo. Sige, sa sunod na hikayon, mag-iskot na kapahin ni Ana. Unsa magayon, JR? Musugot ka na lang. Total, ako man ang muatiman sa inyong anak. Ma, nasayod ka na biha. Nasayod ka unsa? Kanunay lang tang nagsultihanay ni ini. Ang akong anak nga si Mary Grace. Gusto na ko nga mo abroad siya. Para sa kaugmaon sa inyong mga anak. Kung mao inyong decision, ma, ako na lang po ng sundon para sa mo ang kaugmaon. Sa pagkakaroon, wapay klaro ang imong trabaho, di ba, JR? Kabalo na biya ka, ma, nga usara ko ka mamasahiro og motor. Ay, nimo. Nahala, sige. Kumao ka na. Ha? Magsabot ka mong magtiayon. Magsabot mo. Aron, lagi, sa ingon, kanang walay sudyaayon niya. Kumaabot ang panahon, magkalagyo na mo. Nga nung kami imik diha. Ikaw katingog man kay murag Murag unsa. di pa na ako madawat. Ay, GR, karong panahon na importante ang tiyan sa mga anak ninyo. Ha?
Gusto maguna ko mga mabuo among pamilya. Di ko gusto nga mahilayo si kuan ka na mo, Grace. Oo, maubiya ka na. Apad, kinahanglan nga, hugot bakos na gyud kung makadesisyon nga maglagyo ay mong duha. Oy, ano pa? Nangatulog ng mga bata. Sige pa magpanguhit ka din ha, oy. Kabaw na ba ka nga, mula kaway na ka. Kaya, kabaw na ka nga, magpangita kita nini. Ambot lang ni mo, JR. Nga, kung mahilayo ka na mo, magpangita ko si mong pakwan. Ang imong kamot, sa panina, oy. Pakwan ko down. Binuangan mo lang ko nimo. Ayun lang kasi, lihok di ako na. Ay, nag-iwakin ako kamo. Bantay ka lang ha. Basig mo abot ang panahon nga. Lain na ang imong madulog. Sus, di ka na mahimo ka na ako. Kay love di ka. Baby, Love? Unya na ito na pagisigutan. Pagkauta sa gabi. JR. Ayun na. Dili ko gusto masundan pa nga itong anak ha. Dili na. Dili ko gusto nga. Kung mo-abroad ko, dili ko makalarga gumikan kay Mabdus ko sa akong paglakaw. Ako ra ni bugngan. Ay, kabalaka. Ako'y bahala. JR. Kuya Romy, ingon ni Adtong nahitabo. Nag-aadto dayon si Mary Grace sa Manila. Unya training siya dito. Kaya itong time nga ga-training pa sila, labihan gyud ang among pagantos. Gastos diri, gastos dito. Padalag kwarta, Kuya Rom, kanunay sa akong asawa. Og unya, akong ipadayon, pila ra may sugilanon. Unsa man ha, JR. Ang gatas para sa imo mga anak. Kadyot lang kay manghulam sa kwarta dito ni sir. Kay Manghulam. Asa man dayon ang imong kita? Ma, bago ra ko nagpadala dito ni Grace. Ay, kanimo. Naunsa ka man in taon. Magpadala ka nga itong Mary Grace. Magpadala ka sa og pangkata sa imong mga anak. Mga kapalod na biya ka kung pila ra kong sapi ang taon sa pagpamasahiro og motor. Maulagi na. Unya, talagsa na kanimo magkita sa imong mga anak. Gumikan kay tuwa ka sa inyo. Ma, kanang pag-antod na ako sa amua. Nangita ko panapi niya na. Nangita? Oo, ma. Kaya para mabuhin ako kung mga ako ang anak ko ga mapadadaan ako gwarta si Grace. Ay, nahala, sige. Kumaog ka na. Basta, mas maayo nga unahon nimo ang pangkata sa imong mga anak. Nagkutoy na ang tiyan sa imong mga anak. O tanawa si Ching Ching, perti nang iwanga. Ma. Gumikan kay talagsa na lang, usahay, ako na lang kining pahigopon og lanot. Ma, nasayo na biya ka. Kung yung taon, ay, ba mo, naglibog na pugay ko, ma. Kung ako nasayod sa kung... Naa ka na sab ni Ana. Mihila ka na sab. Ambot lang ba ni mo, GR, oy? GR, nga nung wala ka nag-online, ha? Grace, na masahiro palagi ko kay... Wala ka ka-online? Duha ka adlaw? Nasayod na biya ka. Kaya nangita ko drig panapi kay para mapadala na ako ni Buda, magpadala pahatag mo sa kong mga anak. Sa itong mga anak. Basig doon na ka na ilain, diha. Grace, nasayod ka na biya. Nga ikaw ra akong gigugma. Ambot lang nimo. Kung tinuod pa ka na yung gisulti na ako. Sige lang niya. Mag-open ko, mag-online ko. Kaya para mag-video call tang duha. Sige. Basta ha, unyang gabi Oo. pag-online. Bantay ka lang. Sus, uy, dali ar po kayo ni mo mami sa kuha eh. Kung doon na kailain din ha. Sige. Bye. Ay, kung dili makahatag og panggatas ka na si GR, mas maayo pa nga magbulag na lang sila. Mabitaw na nga akong una-una. Pabulago na lang kini si Mary Grace o si GR. Kay, wala man lang gihapon. Matod pa ni
Mato pa ni GR Simeon, abi ni mo, kanunay siyang magpadala daw kwarta ni Mary Grace. Hay, ambot lang. Wala huna-huna ang iyang mga anak din he. Basin og tunay lain ka ng tawhana. Dili sabda maka ingon ni ana oy teriya. Dili sabda makasulti ingon ni ana. Kinahanglan nga doon na gyud tay ebidensya. Mao ka na. Ang angayan na buhaton. Mas maayo pa Simeon nga maniita. Basig tunay laing uyab na si GR. Aw, sige. Mao ka na atong himuon, ha? Mao kadto Kuya Rom ang nahitabo nga lagi naari mga pagduda sa akong mga ugangan og agoy padayon ang pag-asoy niini sa pagpanglabay sa mga buwan. Bayar, kaingon ko og makalarga na si Mary Grace. Di ba rin makalarga kay wala pa 24 anyos? Underage pa man gud siya. Di ba siya pwede makalarga diretso? Di ba kaniyad ko, pwede naman 22, 23 anyos, pwede na makalarga og abroad. Nasayod ka na biya. Lahi na biya ang gada kanon. Mausab no. Abi ni mo, kining gaduda gyud ko. Ano sa pan? Basin ba og dunay lain sab didto kay di ba nakasulti man ka ana Oo. nga si Mary Grace ingon sa adunay lain nga kachat. Mao lagi. Mabiyan akong ako ang panidaan sa pagkakaroon kay iya ang Facebook account di na ako ma-open. Ha? Sa ato pa? Ay, basog na hab. Di po mahak kay mag-online man permente. Kung akong chatan mo, chat naman po siya. Oh, unya dili siya mo view kung pa-open ang cam. Dili siya. Niya masuko siya kung akong pangayuan ang iyang password. Kay dili daw ko musugot ang iyang inahan. Dili ba? Ang iyang maginikana na araman dinhi. Nara tuod re. Pero magsige sila og istoryahay. Oh. Ay lagkaguol na. Ay lagkaguol. Mag-ampo lang ta. Basin og puro mga pagduda lang ng tanan. Oh, i-open ang imong cam para makita ti ka. Nagoy istorya ni mo ba? I-open sa nang imong cam. Sige. Kadit lang. Mali na. O sa tagisulti nimo? Nagoy istorya ni mo. Anong mang dili man kamuhatag sa imo ang Facebook account? O sa imong password? Unsa pa may hinungdan? Ha? O sa hinungdan? Nasayod ka na biya nga ba na kunimo? Bana lagi ti ka, pero ngano? Wa na lang ba di ay koy katungod nga dili mo tugan sa Grace. akong password nimo? Grace, paminaw ba? Nasayod ka na biya. Kung akong password, akong ihatag nimo. Kay tinud-anay ni akong gugma. Bisag aduna na daway kay lain diha. Ako, wa ko pagsalig nimo. Ikaw, musalig ka na ako. Kay dili jud ko magbinuang. Tagay ko si mong password. Dali Tagay ko. Ambot lang nimo oy. Grace. Sunod sa sulti. Ay, Grace. Kay niabot ang among instructor. Usa ba ni Sige, bayan? i-close na akong kama ha. Grace. Asa ka na? Tanawa. Tanawa. Ingon sa pagkaduda ka, Ibay. Ako niya nakita. Pero, ako naglantaw ko sa inyong panag-isuryahay. Di ba? Naglibog na kay Kubay. Ay, nagila. Unsa ka man? Murag dili na ako magaya, bay. Buhila ka mo sa dayon. Nasayod ka na biya. Nga dugay kita ka, kuyog, bay. Oo. Bitaw ako, bilib ko nimo. Kay kung makakita gani ka kwarta, yang ipadala. Ipadala dayon mo dito kang Grace. Maskin, panalagsan na lang gali ko magkakaon kaya para mapagkaon lang na ako sila sa akong mga anak. Kung mapadala na ko kwarta siyang kinanglanon. Murag naglibog na kay Kubay. Wala ko kasabot. Pugni na imong kaugalingon. Ay. Mas mayo pa nga mag-online na lang sab ko. Kay ang akong uyab nga to sa abroad.
Basin og manawag sabto sa ako. Basin og makikchat to. Asibay. Ay nagkul-kul diha. Masayro sa kubay. Di na ka. Kajut lang kayo, GR, kajut lang kayo. Unsa pa bay? Katong imong gihimo niya itong unang higayon nga nag-away mo ni Mary Grace. Ay na buhata ha. Ayaw gito ang paghikog diha. Nindot ang mabuhi ng ibabaw sa kalibutan, oy. Bay, nasayod ka na biya na kung unsa na akong kalabag akong pamilya. Dili na ko magkaya nga magwatak-watak mi. Mao lagi. Pero ayaw paghikog. Susama atong nagkuha ni kay PC kay maghikog ka. Balo lang sa kog sunod nimo. Blanco na kay kung una-una bay. Wala na ko nasayod kung usay akong angay buhaton. Oh, karon pa ka nagdala gatas para sa imong mga anak. Karon ra gyud ma, kay karon ra gyud ko nagkasapi-sapi ma. Pasaylo ako ma kung madugay-dugayan yun ako paghatag sustento sa mga bata kay pilar ko nang mamasahiro motor man niya nangabang ra po ko ni sir niini. Mas maayo pa. Nga, dadol lang ka na mong gatas. Wala ko nagkitahanglan pa, ana. Ma, dili ni para kaninyo, para sa akong mga anak ni. Oh, mo-action ka magsolo din sa bahay. Ha? Akong mga anak ba? Lisod po dili na gusudlon. Dili ka na makakita. Sa imong anak. Ma, Dili na. Mao ka na. ma, pagkita ko sa akong mga anak. Kotob ka lang din sa pultahan, ha? GR, kaya na pagsuot din eh. Pagagaya ba yung kasing-kasing? Kahit kasing-kasing good town, Pero dili ba ko yung makita sa akong mga anak? Ako man ang mga anak. o magbuwag na ka mo ni Mary Grace. Magbuwag na mo! Mao ka na ang tiban ni GR. Dili ka na welcome dinhi sa among panimalay. Og ako nang sultihan. Nag-chat me kagabi ni Mary Grace. Gusto na ako nga magbuwag na mo. Misugot siya nga magbulag na mo. Di ka na makakita sa imong mga anak. Dili na. Istoryahan sa Ayaw pagsulod. Mama. Gusto ni mo nga ako kang idimanda? Mama, Ha? walok lang ko sa mga bata, ma. Paano ka Dili lang ka na makahalok sa imong mga anak. Ma. Dili ka na makagakos sa imong mga anak. GR! Bay GR, ambi ng PC. Naon sa gaba ha? Ayaw kong pugi. Ambi ng PC. Ayaw kong pugi. Mudayong ka naghikog. Ikaduhanan ng higayon ni mo ha? Nga maghikog ka. Ayaw kong pugi, pre. Ayaw kong pugi. Ako na lang gunusun niya kung kinabuhi. GR, ha? Kung niilag ka na ako nga managkumpari ta. Pre, Mas maayo pa, GR na imong, ha? pasay. Imo dawato ng tanan. Dili na, Magkabukuon ra ka. di na ko kaya, pre. Ha? Di na ko kaya. O si dili kaya. Gusto na ko maghikog, pre, kay mo resolban sa kung kinabuhi. Ambi ng PC. Ambi na. Ayaw kong pugi, pre. Ayaw kong pugi. Naunsa ka ba? Ha? Ambi na, ambi. Ha? Bahala ka na, pre. GR. Dili, pre. Ayaw buhata ang paghunos sa imong kinabuhi. Maayo kay na-search ti ka? Na-search sa unsa. Nakita pa nako Nakita nga ikaw. ang imong FB page. Napagay na nga ipakita ka na ako. Human imong nakasala. Siguro ikaw gauna-una no? Ako gauna-una. Wala lang kakabalo, Grace, kung unsay akong gibuhat sa kong galingon. Gusto Abot kong lagi mo. maghikog. Kabaga pa ni mo gnaong oy. Bagag naong? Oo. Bagag kog naong. Akong kabaga sa kong naong. Para mapakaon lang mo. O mahatagan kag sustento diha kaya gusto kang manarbaho gawas. Pero unsay imong gibuhat? Ha? Unsay imong gibuhat? Basta ni ikaw ang naguna-una. Nakita na ko sa imong Facebook account. Aduna ka na laing lalaki. Laing ko taon. Amigo na to nako oy. Amigo? Nabay amigo nga magkuyog mo duha? Mag-holding hands? O sana, amigo pa ba nang ingon anak? Kaya nga no, ang managhi amigo, dili ba na pwede nga mag-holding hands? Dakong yaga-yaga ka na. Ayaw ko gistoryahin mga tinunto. Nasayod ko nimo. Ikapila ka niyong gibuhat sa guwa. Dili ra ko sa. Kung dili ikatulok na kini. JR,
Apa ni mo, no? Wala gani ka nagsustento sa atong mga anak. Unsay wala isustinto. Ako dito sa ato ang sa lugar sa akong inahan. Na masahiro ko kay para magkapagaon lang ninyo. Mapakaon lang akong mga anak. Ako di nagali ko kapaniudto, di ako kapamahaw. Para mahatag lang ako ninyo. Unsay pa ako ako sa akong kulang, ha? Magpadala gani ka kwarta. Nganin ako, tag 200 lang. Unsay 200? Nangayo ka na ako, drig dako nga kwarta. Ako ding gihatag nimo. Unsay 200? Mawala ka na. Wa ka na uwaw. Basta, nga na maulaw man po. Ikaw siguro ang iya mauwaw. Kabaga ba ni Mugnawang para ako ang ngayon mo, nga ikaw ang unang nagpakasala sa atong Ako na relasyon. i-off kining akong cam. Di na ito magkita pa. Last na nato ni, nga panagistoryahay. Mas maayo I-off pa. na nako. Mas maayo pa. Magbuwag na lang ta. Maka-move on ka na. Basig mo abot ang higayon na makakita kag babae nga alang yun ni mong parinchi. Lagi pa rin. Pero sa pagkakaroon, purag presko pa magug kayo. Murag dili pa na ako madawat. Nga nagbulag nami. Maka-move on na ka. Nasayod ka ba pare nga. Gihigugman ako sila. Ayaw kaguol. Ano na pa'y daghang babae nga moabot sa imong kinabuhi. Henta pre. O ayaw na buhata ka tong imong paghunos unta sa imong kinabuhi. Di na nako to usbon pre. Sapod naghinulson ako. Mas maayo pa nga mangadto ta sa ilang manang sidra. Atala. Dunay ginagmay inom-inom dito. Mas mayo pre kay para makuan pre ang problema. Oh, mo ni gusto nako nga mukatawa ka. Salamat kay Di ba? Salamat kay sa mga tabag usap pre. Imong hikalimtan ang nahitabo nimo sa hinay-hinay. Di ba? Salamat kay pre. Wa na gyud may communication pa. Giblock ko ni Mary Grace o ako na lang sab nga Just like a song. paningkamutan nga karon makasustinto gyud ko sa mga bata. Part of a Makahatag kog panggatas o pangbugas sa akong mga anak. light years away. Kuya Romy, And now you know moabot pa kaha ang insaktong babae sa akong kinabuhi. when I Di lang kukutob ang inyong sender, GR Surabay Artily.